Matod pa sa balaang kasulatan, ang Ginoo atong magbalantay, di siya nato magkulang. Di ta niya pasagdan og di ta niya biyaan. Tagbuo niya ang atong mga panginahanglan. Pero kabalo ba mo mga kaigsuunan? Di sad mo effect iyang saad sa balaang kasulatan kung nagpatuyang tagbuhat og dautan. Kung di ta mo biya sa atong hiwi nga binuhatan, samot na kung kabalo na tas kamatuuran, apan ang pagpakasala ato lang gihapon gituyuan. Hinoon kung gusto ta nga iyang panalanginan, kung gusto ta nga iya tang paburan, magkinabuhi pud ta nga balaan. Magkinabuhi tang putli at ubangan sa atong langitnong amahan. Magkinabuhi tang nagsubay sa iyang kagustuhan, aron atong masinati ang mga butang kahibulungan. Aron ang pinasahi niyang grasya atong matagamtaman, kay kung ang atong pagkinabuhi nakapahimaya sa kaytas-an, ihatag niya ang mga tinguha sa atong dughan, ug ang buhat sa atong mga kamot iyang panalanginan. Ako ana mismo nga kasinatian. Mabungahong kagabihion mga higala, ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.